Afternoon, welcome to my channel. Good afternoon, tay. Oo, good afternoon. Pila pangidaro nimo? 72 pa lang. 72 pa lang, 72 pa lang si tatay. Di pa lang ni tatay. Adre ka mamo kay basig lisod kani ang adre. Sige na, okay ra makita. Ayaw, uy. Hmm. Kumusta man? Unsa man atong gipamati? Murag panukot, kung daghan sa akong lawas ay Daghan unsa gyud imong gipamati? akong likod sakit na yun. Sakit ang likod. Bangon siguro. Ha? Sakit bangon siguro. Aw. Walay edad aning maigo ta, way idaray na. Oo, di idaray. Kita si mamo na mga bata, na mga depende lang masade. Sakit ang likod, unsa pa gyud? Ini mga bukto na ko ba? Hmm. Alay. Ngalay. Oo. Sakit ang likod, ngalay ang mga bukton, unsa pa gyud? Akong kamusta yung biko. Mabikog. Oo, mainom. Sakit na siguro. Tingil po mabikog. Oo. Wala mo di ka nagasigarilyo inom. Sige, Garing. inom. Karon, Hindi mo tanto ko kayo inom. pero mainom gyapon. Hmm. Sige unsa pa? Unsa pa gyud pamati? Sulti tanan. Labat ulo sa hay. Labad pud ulo. Kwarta way problema. Away problema kay naman ng anak, no? Unsa pa gyud? Unsa pa pamati lawas? Murag mo na siguro. Wa nilain? Pamoy-poy, pangalay, Oo. wala. Na. Nagyapon. Unsa gyud ang pinaka imong gipamati ron? Pinaka number 1. Tuan ko nang magtrabaho ko ba labi na mag yung kanang nagkuhan ko ba ng mag-plaster ko. Hindi na akong O plaster pa ka karon? Oo. Manday ko ng yaman. Antay bago patay no kugihan na gud nimo. Panday ka sa balay. Pero ingat-ingat lang ha kay lahi na biya ang ato ang Ano. ingat lang jud nga ayo jud kay kiduso ang atong kuan no. Trabaho gyapon no. Sige, so asa ka nimong balay? San Agustin, Digo City. Ayan guys, so shout out sa taga San Agustin, Digo City, Puro 4, no? Shout out sa inyo diyan na si Tatay Dere, no? Sa mga nagatanaw dire. Mutana mo pila edad ni Tatay, 72 pa lang daw. 72 pa lang ang iyang edad, no? So shout out sa taga San Agustin, Digo City. No, nya shout out pud sa ko ang mga subscribers sa nagapalo sa kuha, sa nagatanaw sa kuha, no, sa naga-support. Shout out sa inyong tanan, God bless sa inyong mga pamilya. So tanaw lang ta. Na po tay tabangan ni si Tatay karon na tabangan nato, no, maningkamot ang mamaayo si Tatay inabanan sa pagkampo sa Ginoo. Hindi man makaya tay kung ako ra. No, so magpatabang jud tadi na pwedeng ano. So of course mga viewers nako outside of the Philippines, thank you so much for watching my YouTube channel. Special mention ang India, Indonesia. Yeah, thank you so much. Of course, ang Pilipinas, maraming salamat Pilipinas. Mga karon lang nagatanaw sa ko YouTube, pwede mo subscribe, mo like and share, no? Ang nindot ko maka-share lang yun mo, mas daghan ang masayod o mas daghan po itong matabangan, no? Sa nangita, sa estilo, sa kuang paghilot. Yan. So, talatanaw lang mo, ha? So, ganahan mo makipre na po Facebook, Eric Hilot ang tradisyonal o Eric Hilot ang binisaya. So, ayan guys, so maghilot na ta, ha? So, shout out sa taga San Agustin, Digo City. Kamot na to, tay. Ang isa. Meron ka sa ko gamay. Gamay lang kayo. Kana. Kana, okay na kana? Okay. Hindi ba ko ginaganap? Basta mo doon lang, way balibaray ni. Wala pang kasi sa kabila. Pero kung di mo doon, wala ko punta na. Basta mo doon, way balibaray ni. Nandok ba sa pahilog kay daghan dito sa trabaho? Hulugan ko na siya ba? Talaga na siya. Di man. Bagong nanganak. Wala pa isa Ang pinaka mahilot na ko nga bagong nanganak, pinaka dool yun. 15 days. So, sakit ko daw kaya ang patang. Pag inotong. nangalak daw sa baon niya. Kuan, namatay ang bata. Pero uy good. May kinakagawas. Paano ko kabali ba? Sabi, Patay, get daan sa sulot. ang butma, kung namatay na siguro. Patay na pag-asaon, patay siguro.
Wala di makita sa pangkat. Wala man siya. Di man siya maagtog doktor. Di makita mo ko dito kung active o dili active. Kanang si tawag ka nang. Di man siya pa-ultrasound. Ana ba? Hindi ko kayo mag-consider video sa ano. Pila nakadlok? Paano siya? Address man to siya lang. Ano naman? Oh, sa Facebook? Ako man ang i-accept mo ko na siya. Katiwin. Nag-benefit ang sa sabaw. Tiyang dre. Swerte na kayo na si Binti ito. Mga nag-update kayo, no? Uy, 23 na, January 1. Oo. New Year. Happy birthday, tay! Oto ko? Oo. New Year. New Year mo na. Oh, grabe ka kugihan, no? Ulti lang sakit, ha? Kani dire tay, kabantay ka kani, oh? Lusay ni siya, ha? Wala tuko. Kani lusaya, pag tinatulitando ko budako ni, mo ni hinungdan ko, mo ni hamag ko nga to sahay, butas usahay, ha? Kani, ha? Mo ni siya singot uga tayo, ha? Sakit pa? Ilang napidaghan na ron tay. Kuan pa na siya, intro pa. Napidaghan lami na ron. Pinakatigulang na kong gihilot diri tayo 102. Lagsik. May gapon mo ka. Babae. As no, 102 no. Gusto pa man sa mag 103. Kusog-kusugon lang ni mo ang tingog. Sorry, okay lang lakaw. Kulog po. Hindi pa siya. Kusgon lang ang tingog. Grabe na 100 no? Wala. Ha? Sobra na yun. Nakakuha na sila ng sindaan. 100 ba? Kasi ka sa 20, okay na kaya na eh. Pero bante dyan po no. Pero Kaya nagtatrabaho sa bahay, yung pa-Pilipinis. kita mo ko na experience. Ya? Kaya. Ilang kagtanaw ko ang gina-upload. Pag nasa Maynila eh, pag walang ginagawa yun, nakahiga ako yun, pinapanood. Kada upload no? Pas kayo. Tapos mas kaling, maya-maya, mayroon ka naman na-upload. Ang uban ko kayo sa semana ka isa. Or sa isa kadlaw ka isa lang. May kinikita ka rin. Ako halos ko pespas kayo. Ang adlaw daghan kay mo na daghan po kayo di pang post. Nagkakaroon na ng advertise. Nanay ads. Mga ads. Pero wala pa ito mag-monetize.
mag-monetize na ka, i-ads na na tanan. Kada upload nimo ads din na siya. Pag nanay ko. Sakit gamay. Sakit gamay no. Ganto lang. Eh, pero importante kani mo ni pangiuran. Importante kani na pangiuran. Ha? Naan? Ah, correct. Lagyo lagi tanaw sa kuwas, lagyuan na mo oy. Ay lagi ko tay. Exact. Ilan nilagi ng pitan. Tugnaw. Ana gutong to kaluso no. Buti pa sila may ganyan sa dudus. Sa amin walang ganyan. Mayroon din naman doon sa nai. Kaya lang, parang iba yung mga pamilya niya. Tinatanaw biya nila kung video no, ang posisyon, natural Iba lang. yung sa kanya. Wala lang arte ng trabaho. No? Nagtatanaw mo ko sa mga YouTube sa uban, mga nilot. Sa awan lalagyo. Nakulong na niya ang isa. Ha? Nakulong. Ano naman? Buti na nakulong ko siya. Nakulong ang mga Na, nilot. oo niya, tapos tapos diya ang gipatay. Parang nagdag ko, mag-upay siya paninod yun. Dahil naman ko iya, marapang niya. Ako magagad mo. Okay, atog. Sa kalahi ko iya, kaya dala sa tanan ay mga panglasin. Ah, lahi ko na. Oo, dahil hirap ko siya. Hanapin at ano na yung tao na pinaran. Kaya kung paulit pa na naman ko, kung para adalaw na tika pa, kataraan na pagbalik ako ng Manila, nandito na ako. Nadumdum nakatritay. So, address dari gani? Ah. Kalera, memorize na yan. Kira tay?